Okay, mayong gabi. Tahong na puluanan ang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tuluman ng usab nga nagapanuktok og mipukas sa atong mga salamin. Mga pasundahan og mga sa Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Nining takna Ginoo, kami nagapasalamat kanimo nga sa gihapon nagapabilin ang kahigayunan nga napahimuslan nga ang mga binhi sa kamatuoran masabod dinhi sa kahanginan ug mabati sa tanang mga tao nga nagahigugmas pagpatalinghog sa imong pulong. Panalangin ni Ginoo kini nga programa, panalangin ni kini nga istasyon. Ngaunta mahimo kining instrumento magamit sa pagpasabot sa mga pulong sa kamatuoran. Panalangin ni ang mga nagapaminaw. Dad-a kini ngadto sa nagkalain-lain ug lagyo nga mga dapit ang pulong nimo Ginoo. Ipaabot sa igdulungog sa mga tao. Din mga taong imong gikinahanglan sa pagduol pagpangalaga diha kanimo. Ini taknaa nagampo minimo kun duna may mga tao karon nga naa silang mga pulay-anan nga nagapaminaw nga naa nagilaid sa mga sakit sa balatian. Tuguti nga ikaw magagamit sa imong gahom ug magamilagro ka alang kanila nga sila unta Ginoo imong pag-ayuhon ug sila imong ikapakita kanila ang imong milagro ug gahom nga kung sa unang panahon naghimo kag mga milagro pinagis pag-ayo ug mga sakit. Tuguti nga ang mga tao karon Ginoo mapakita usab kini nga gahom ug moila sila kanimo nga ikaw ang Dios nga angay simbahon ug alagaron. Salamat Ginoo sa imong pagtubag o paghatag sa among gipangayo pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manuluwas. Amen. Okay, among gina-welcome ang tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon giabot sa labyog ning atong broadcast na atong tanan nga mga viewers nining kagabihon sa bisan diin nga bahin sa kalibutan. Kinasingkasing na mga tanan nga gina-welcome sa pagpakiguban, pagparticipate sa ato nga tulumanon. Alam sa atong mga listener, pwede makatext na ito higalang atong cell number, kang Brother Libre Claves nga number 0926 8869758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, makahimo na mo pag-text sigala namoy mga pangutana, greetings ba kayo noon or kung gusto na mo participate karong taon-taon sa atong mga discussion, so ato nang ginawelcome o nga lang sa atong mga viewers karon pwede sa mo maka-message sigala din sa atong Facebook live o nga lang sa atong mga tigpaminaw sa radio gusto mong mutanaw sa atong live mga higala diha sa inyong Facebook, i-search lang, i-type ang DYCM Bugo Adventist, no? Makita rin na ninyo pag type ninyo DYCM Bugo, manlusot din, manggawas na ang mga sumpay ana. Makita nyo diha ang Adventist, niya dayon inyo makita kining atong programa dinhi sa kahanginan. So balikon nimo, welcome ang tanan karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, siguro na ay basahon si Brother John nga mga mensahe. Okay, ito na yung basahon. Sir, mag-greet ko happy birthday sa kang Risa nga mag-birthday siya ugmang adlaw Hulyo 25. Hulyo
25. Riz, happy birthday among mga panghinaot para kanimo nga malipayon ka sa imong birthday o tagaan ka sa atong kaitasag maayo nga panglawas. Bahalag COVID, Riz, basta nga maayo lang ta og lawas. Salamat sir sa imong pagbasa sa akong text gikan ni Christy. Okay, daghang salamat Sister Christy sa imong mensahe nga gipaabot diri sa ato nga programa. Nya niya patay basahon. Mao man ni sir ang nakadaot langgod sa tao nga bisan og nakasabot na muriwa gyud. Sa ning muriwa sa to pamusungag gyud. Muriwa gyud. Unya ang iyang nasabtan iya gyud na nga supakon. Unya ang iyang naandan bisan sayop iyang padayonon. Salamat sa imong pagbasa sir. Si Ricardo Olympia di ay nga kanunay gyud nga nagsunod aning inyong programa. I'm sure sir nga sa dili madugay mabunyagan gyud ko. Okay, salamat kayo Brother Ricardo Olympia. Niya di ko ni idilit kay kada go nato human og basa ato mo ni idilit kay mapuno mo ni itong cellphone pero ang usa ka butang lang nga ako usa ning i-retain ang imong number sa akong cellphone aron magka-ustorya ta sa puntong mingon ka sa di madugay. I'm sure nga mabudyagan ko. May na nga magkahisgotay ta og dugang pa nga kita lang dunay conversation. Brother Ricardo, salamat kayo. Sir, pangutanan ni so dili usa ta no ani kanana ang magakuan ani kay naa na may pangutana ang gipasidan-an. Sir, sa kanunay inyo gid ni nga tagahanga aning inyo nga programa sa Pilimero si tatay pa ang nakadiskubre aning inyong programa hangtod nga nag-anam ug karon daghan naming maminaw ang akong igsuon nagpalit og radyo parang kapaminaw sa inyong programa. Pero mga born again baya mi sir, daghan lamig nahibaw-an sa inyong programa nga wa namo mahibaw sa among simbahan. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat po sa pag-text unya. Hangyo lang nga pangila pod ko sa inyong ngalan ug apelyido ug pwede ra ba sa inyo pero dili okay ra pod mabasa ra man pod mi diri sa inyong gi-text. Last text nga akong basahon. Sir John, maayong gabi kaninyo ni Sir Libby ug sa inyong kauban diha nga mga pastor. Kami sunod kanunay sa inyong programa kay daghan ni og mahibaluan dinhi kay tinuod dugay nami nga nabulag sa pundok nga Katoliko. Pero among nakita dinhi sa inyong programa nga daghay among gikinabuhian karon nga wa gyud namo mabiyai nga angay biay biyaan sama sa pagkaon og ba na something's missing naman ba naman dito baboy siguro gyud ni no. So salamat kayo nga pinaagis yung pagpatalihog sa inyong atong programa inyong nabatyagan nga dugay na tuod mong nabiya sa simbahang Katoliko pero naapag inyong gikinabuhian nga angay unta nga kuhaon kay inyong nasabtan din sa atong programa. Hopefully nga magpabilin mo nga mainiton nga naminaw sa atong programa makapasalig mis inyo makapaniguro mi sa inyo nga kamo panalanginan ra gyud sa Ginoo sa kanunay niyong paghatag og kahigaynan nga magpatalinghog mo siyang pulong ikalipay gid na sa Ginoo kugihin niyo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ako ning basaw ni gala ang pipila ka mga text messages. Brad, first time panako text sa inyong programa. Palihog ko greet sa tanan. Happy Sabbath, dalay ko ng Dios ning orasa kay daghana naminaw sa imong mensahe taga kinatarkan ni. Okay, salamat no. May gabi sa tanan taga kinatarkan. Pwede higala mas may tingali nga mutangan po ninyo og pangalan no. Aron sad makailan ni nga gikan diha ninyo no. Okay, niya sa gikan kang Brother Cesar Elguera sa Giholngan City.
Alang sa texter Brad Lib, kaning kalibutan nga atong gipuy-an gitagana o ginatipigan kini alang sa panudya, gani haduol na kini mahitabo. Mahuman na unya ning kalibutana, kapuy-puy-an ning kalibutana uy. From Gihulngan City. Thanks, Brother Lebe. So, salamat po, Brother Cesar Elgira, sa imong nindot nga contribution sa kagabi nga program. Sakto na, Brother Lebe, kapoy na gining kalibutan na. May magani kang gikapoy, Brother Cesar, kay bago ka pag nakakaplugs ka maturan, di padugay ang imuhang bautismo. Kinig yung uban gyud nga wa man pod kapuya aning kalibutan na padayon man hinuon nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Ya naapoy uban dugay na kayong nangalagad sa Ginoo, mao pay gibati pod sama sa imong gibati karon nga di na gyud angay ning kalibutan na puy-an og dugay, pero ang ato ra gyud mo magpailalom ta sa kabubuton sa Ginoo ug kanus-an ning kalibutan na tapusa. Diha matuman na gyud ang atong mga pangandoy nga angay na gining palikdan ning kalibutan. Okay, ato ning basahon. Good evening, Brad Lib. May isang gabi, number mo po ning upload din. Sakto ba ning imong number, Brad Lib? Mauna siya imong gitextan. Ano kinsa masabi no ang nag-text? Okay, niya say gikan kang Mark John sa Taytayan. Mark John sa Taytayan. Mayong gabi ninyo, Sir Libe. Sir John, Pastor Joel, naminaw na sad ko karon, sir. Salamat sa pulong sa Ginoo. From Mark John sa Barangay Taytayan. So, salamat no. Atong ihatag ang panahon ni Brother Joel sa pagbasa sa atong mga viewers karon nga gabi. Okay, salamat Brother Libby no. Nya maayong gabi day sa tong mga higala ug suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon pinagi sa radio. Ingon man sa atuang mga nag-view sa Facebook Live, no? Welcome mo nining programaha dinis kahanginan sulod sa usa ka oras nga takna. Unya dinhi karon sa tong monitor ato ning basahon ang ato mga viewers karon. Diha karon nakig-uban nato sila si Gloria Ferrer diha sa Lutupan, Toledo. Unya iyang message, good evening mga brad, ganahan ko anang background sa inyong programa nga awit katong atong gi-play karon no. Ganahan kayo siya ato. Niya diha sab si Brother Joseph Kimno yang message, maayong gabi. Usab diha kaninyo sir, Pastor Joel and Pastor Merjon og sa tanan nga naminaw karon og gatan-aw sa live, maayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon. Salamat sa pagpadayon, pagpaminaw padayon ta og salamat sa pagpasa pastor. And keep safe sa tanan. God bless. Niya diha sab si Rock Gravel diha sab si message, good evening pastor. Na ako'y pangutana unsa man jud ang insakto nga pagpray, silent ba or voice out jud labi na ako ra usa magampo. Salamat. So pwede ra silent prayer kay ikaw ra man usa. Depende na pastor sa imong desire. Depende pwede Kung voice out o silence. Ginoo ko ano man namamati ra man. Bawat ra man ang Ginoo. Yes. Kino niya diya sab si Milter Albarico Ogoy, yung message na minaw mi karon diri sa Manila sa Jesus is our hope, more power mga brad Esther Yogone. Karon sa basta sa baro sa kauli sa Sister Esther. Ay ka sa kuan na Sanggulawan Sanggulawan na Bilyabal iti. Kino niya diya sab si Vera Gabriel Lorraine, diya sab si message, more power sa atong programa. Mga nga nagapadayon from Dubai, maayong gabi day sa tanang taga Dubai karon. Salamat nga ang taga Dubai nanood sa tong programa. Diya sab si Angelic Melanie Montero, diyang message mayong gabi sa inyo ha dinhaa Kuya John, Kuya Levi, Pastor Tirana og sa kaubanan ninyo anha sa mga tanan nga nagasunod din sa inyong programa. Mayong gabi og palihog ko great sa akong manghod Pastor si JJ Liston. Happy birthday bro, we love you. Kay Tatay Adi Baro, mayong gabi o tay madayon kami ana sa inyo ugma. Salamat po sa invitation, thank you sa pagbasa pastor, God bless sa inyong program.
Dia sab si Wilfredo Cañete, dia sab si message, good evening mga radio evangelist watching from Combado, Bateria. God bless sa tanan and more power in this program. Yung sa nang pastor pag Si Wilfredo Cañete. ako ka pirmi mo ko ni kumbado man ko ka ko aning Wilfredo Cañete sa ginong at least naka-view siya sa atong program. Unya dia sab si El Modang Flores sa Tuboso, Negros Occidental. Yang message, Brad John o Brad Liv o Brad Joel, maayong gabi ninyong tulo og ilabi na sa tanan nga namati karon og sa tanan nga naglantaw sa FB Live. Dia sab si Rock Ravel, good evening pastor, watching from Mandawi City. Okay, salamat no. Dia sab si Cirilio Felicio, yang message, maayong gabi Brad John, Brad Libe og Pastor Joel, maayong pagpaminaw sa tanang mga kaigsuonan nga mga SDA diri sa Magikay or Magikay, Magukoy man yung naadiri, Magikay siguro niyo, SDA Church. Magikay. Loud and clear ang monitor karon sa Facebook. Okay, salamat kay feedback no. Dia sab si Gretchen Novela, yang message, mayong gabi niyo diha kuya o pastor. Naminaw na sab mi diri sa inyong programa. Ako lang great si Gadrick Orias, si Lola Vicinta Novela, Giselle Novela og sa iyang kambal nga si Jessica og ang ilang mga igsuon nga si John Ray, Joshua, Adrian, John Paul. Greet lang sab nako akong papa nga walay palta sa pagpaminaw sa inyong program. Salamat sa pagbasa pastor. Okay, salamat sab no. Ko ani sa Brother Danilo na. Iyang Novela, papa na ni Gretchen Novela. Ma'am, maayong kuha niya daw ma'am, may gabi. Niya dia sab si Rosindo sa Panta, yang message, mayong gabi sa inyo pastor. Salamat kayo sa inyong programa. Nakapaminaw naman kami sa pulong sa Ginoo. God bless to all. Dia sab si Bar Joseph Kimno, yang message igsoon, Mark Jan, salamat kayo nga kanunay ka naminaw ani nga programa. Mayong gabi usab diha kanimo, padayon igsoon og dawata ang pulong sa Ginoo aron maangkon mo ang kinabuhing dayon. Keep safe og salamat sa pagbasa pastor and God bless. Deo sab Tersil sa Tirana Leyte sa Placer Masbate, ang iyang message, mayong gabi sa tanan. Okay, dia say message si Rock Gravel diri sa Messenger. Unsaon man di ay pastor pag study sa Bible kay kun mag chapter ko daw dili ko ka-grades buot ipasabot. Salamat. Kanang chapter by chapter, mara gitawag og Bible reading siguro, Berjo, no? Yes, pero chapter by chapter Bible reading na, pero text to text selected ra ang imuhang pagbasa yana. Pero ayaw ka balaka na alam mo advice before ka mag-abli o magbukas mabasa sa Biblia pag-ampo sa Ginoo. Kanang ingon mo unsaon mo pagsabot dili na nato kuan dili na nato gyud problemahon kay by the guided of the Holy Spirit makasabot ka sa imong gibasa, pero mas nindot yun nga mangita ka og tawo nga makatabang sa imo sa pagpasabot sama sa gihimo sa usa ka eunuko nga gipasabot siya ni Filipe gikan sa Jerusalem paingon sa Ethiopia. Okay no, ya dia sab si Ma'am Pretty May Simon sa Australia. Mayong gabi diha sa inyo upat pastor sa pagkakaroon mo. Tulo ra mi ma'am. Tulo pamidre. Mayong gabi inyo diha ma'am. Salamat gid kayo niyo diha sa Australia sa inyong pagpakabana dinhi kanunay sa ato nga programa. Unya, kumusta man tanan diha? Kumusta sad ni Daddy Loloy ni Mami Banji uban sa kabataan sa Australia? Unya, sa di pa day nako balik ang panahon diha ninyo Berli. Ako sa day i-greet day og happy Sabbath og maayong adlaw or gabi na maron. Unya, atong i-welcome atong mga igsuon nga nabautismuhan ganinag yung buntag diha sa Punta na Ilong. Sila si Sister Pilayo og si Sister Ortiga. Nabautismuhan sila kaganihang buntag, no? Ato doon i-congratulate ang mga bag-o ni dawat sa bautismo kanina. Unya, salamat sa imong kakugi pastor sa pagpasabot sa ilas pulong sa Ginoo. Unya, dalaygon na nga buhat sa tubangan sa Ginoo. Salamat sa kanunay paghatag pagpanahon sa pagpasabot nila sa pulong sa kamatuoran. Unya, ato sa pasalamatan ang makaigsuonan Berjon kay sila man po'y tulay o taytayan nga nakaabot ang pulong
sa Ginoo nganha kanila. Salamat kay sa mga kaigsuonan dinha sa Nailon o sa Bugo Church. Akong ibalik ang panahon diha nimo, Brother Libby. Sa bili pa din si Brother Libby, gusto na ko nga pangumustahon nakita magami na pastor si ex-barangay councilor Les Tambungon, si Danny Alsola. Prima, yung gabi ini mo diha, uban sa imong asawa, Mr. Arlen o ni Alpon, o sa tanan na lang Les Tambungon ron, lalo na nila ni Pare Remy Sigarino, uban sa pamilya. Salamat ninyong tanan diha. Okay, padayon tayo galusunan niya sa tayo atong basahon. Good PM mga brad, happy Sabbath di ay ninyo diha. Greet ko sa akong asawa nga si Gingging o sa akong mga anak nga sila si Pearl Joy, Pia May, Pinky Jean, Joshua o Kyrie, si Isaac Villegas ni sa Kanghabagat ni Bilian. Okay, maayong gabi no. Isaac Villegas diha sa Kanghabagat ni Bilian. Okay, salamat po sa pagpaminaw ni Ondo no, anak ni Brother Turbo, Sister Gloria. Siya dito nangutana ganiha og maabot to atong number. So thank you kayo sa inyo pagsunod kanang diha sa Sa programa. slide itong paggamit, Brother Libby. Lanog-lanog na diha sa sunod sa atong programa. Okay, dito magdugay higala mo ato tas pangutana ang atong intertunon. Taon-taon din nga pangutana, mao ni pangutana higala. Brad, naglibog ko ani. Klaro man di ay kaayo nga adlang Sabado ang adlang o pahulay. Ang ako lang nalibgan kay ingon ang among pastor gipahunong na kuno na sa panahon sa pagkabanhaw. Domingo na kuno ang adlaw nga giila ang giilis sa adlaw Sabado. Okay, mao ni pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Manginaot ni higala nga kung gusto mo participate sa text dayon mo sa atong number mo pwede maka-message sigara din sa atong Facebook live. Akong suburon, Brad, naglibog ko ani. Klaro man di ay kaayo nga Sabado ang adlaw nga ipapahulay. Ang ako lang nalibgan kay ang ila ko ng pastor matod pa na din nga sa panahon ko na sa pag din nga ang yung nalibgan niya kay ini adlaw nga pahulay nga maong Sabado. Muni iyang nalibgan ang gisultis pastor kay Domingo na kuno ang giilis sa adlaw nga pahulay human na banhaw ang atong Ginoo. Okay no, salamat sa pangutana. Ang unang mutubag si Brother John then Brother Joel ang ato sang tapuson ng higala. Okay, dagang salamat Brother Libby. Mahitungod ani god nga gitawag o nakalibog siyang hunahuna. Mao gid ni. Ambot lang ka kung unsaon nato paghulagway kay ang imong gisulti klaro kaayo nga ang igpapahulay adlaw Sabado. Ang imong nalibgan kay ang sulti sa inyong pastor Domingo na ang igpapahulay human sa pagkabanhaw ni Kristo. Unang-una, mas bilihon o takos nga tuhuan o sundon sa tao ang imong nasabdan dinhis balaang kasulatan kaysa gisulti sa inyong pastor nga kasupak sa gisulti sa balaang kasulatan. Unang-una, kanang imong nasabtan nga giingon nimong klaro gyud nga Sabado ang igpapahulay, angay ninyong mahibaluan nga sa diha sa napulo ka sugo kanang adlaw nga igpapahulay ikaupat kana nga sugo. Tandai na. Og unya, kung atong tan-awon sumala sa Santiago 2:10 nagingon kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas siya o sa kabahin niini siya nahimong balinapason sa tanan.
Tanaw mo na gipasabot sa Ginoo nga kung gilapas nimo ang usa, nalapas na nimo ang tanan. And how come nga diha sa napulo ka sugo kanang ikaupat nga sugo nga maong adlaw igpapahulay, iyahang gipulihan sa adlaw Domingo sigon sa gibasa o gipasabot sa inyo nga pastor, pero wa igid sa mabasa anas Biblia. Okay, agi og diplomasiya og kahigayunan sa inyo diha nga mga naminaw. I-text diri sa amo kamo diha nasayod man gid mi nga naay mga pastor nga naminaw aning atong programa, pero nagpakahilom lang sila kay unang-una nga nganong nagpakahilom sila kay basig makadungog unya ang ilang mga miyembro nga sila po di ay naminaw. Kini usahay god ni pagpanagana maunay himuon. Kamo din ang mga pastor bisag di lang mo magpaila og nakakuha mo sa among number, i-text diri sa Biblia kung asang dapita gikan sa Mateo, kay mo man ni ang first book of the New Testament until sa Revelation, the last book of the New Testament. Asa ginbahuna diha sa Biblia, bisan usa na lang gyud kabuok teksto, usa lang gyud among pangayoon nga nagsulti o nagpasabot nga ang Domingo na mao ang adlaw igpapahulay. Nganong amo ng pangayoon gikan sa inyo? Kay basin na lang og kamo ang nakakabot sa kamatuoran nga sama ana nga nahikawan ni ana sa pagkabot. Aron makatabang mo dinhi sa atong programa, i-text ko no kung naabay bersikulo o teksto sa Biblia nga nagpamatuod nga Domingo na ang igpapahulay puli sa adlaw Sabado. Ayaw kalimot nga ang Domingo una ng adlaw sa semana ug ang Sabado katapusang adlaw sa semana nga ikapito. Kung atong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Tumaniha tibuok. Naara ba i-divert niyo muna nga ni anas bag-o anas daan. Kung bag-o na lang wa na ang daan, dili na tibuok, pikas na. Nag-ingon, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tanaw ha, kining punto ha. Tanawa ni Biblia, di ba kalong na diha? Gitugas Ginoo alang sa pagpanudlo. Now, diin bahina sa Biblia gitudlo nga kanang unang adlaw sa semana, ang adlaw Domingo maoy adlaw ipapahulay puli sa adlaw Sabado. Tabangin mo dire aron nga kamo mahimong panalangin sa uban nga naminaw ning atong programa. I-text dire karon kay naapatay oras o kaya ugma sa buntag kay duha ka oras man from 7 to 9 amo nang hulapon ikalipay gid na namo og amo nang basahon dinis kanginan nga Domingo di ay ang ipapahulay puli sa adlaw Sabado. Ang Domingo unang adlaw wala pa dire sa Biblia, wa itudlo kay ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang gitudlo sa Biblia, Dios gid tudlo ha. Ang gitudlo sa Biblia nga igpapahulay Sabado dili Domingo. Pamatii ko no ang gihisgutan. Sa Exodo 28 ngadto sa 10 nagingon. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Timan niya hinumduman. Unsa man ning adlaw nga pahinumduman? Adlaw gipapahulay aron balaanon. Padahinan ko basa sa 9. Ulom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong buhaton. Apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyaba nga imong Dios. Binunod punto ang gisulti o gipasabot ang gitudlo sa Ginoo kanang adlaw ikapito mao ang adlaw nga igpapahulay gisugo sa Ginoo. Wa magingon nga kanang unang adlaw Domingo mao nang igpapahulay nga puli sa Sabado. Buti pasabot nga ang kamaturan na paabot na diha sa inyo di ay nga ang Sabado may adlaw igpapahulay, pero gideklarar lang sa inyong pastor nga sukad na banhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Wa na. Kuan na kanana ang Domingo na. Bitabangi kuno midiribi. Kay kung ato ning tan-aon dinhi sa kinini ang Biblia, human naman ni mabanhaw sa Ginoong Hesus na ang magyapon ang adlaw igpapahulay, wa man ni mawala. Pamatii ragod dinhi ang kining Mateo 28. Dinhi sa Mateo 28 kung inyong basahon ni hangtod sa paubos nga mga bersikulo,
nabanhaw na si Kristo aning panahon. Pero tanawa human sa adlaw nga igpapahulay, kadlawon pa sa Domingo, niadto si Maria nga taga Magdala og ang usa pa ka Maria didto sa lubnganan kay gusto nilang mutan-aw. Timan ang gisulti dinhi, human sa adlaw nga igpapahulay, kadlawon pa sa Domingo, niadto si Maria nga taga Magdala ug ang usa ka Maria didto sa lubnganan kay gusto nilang mutan-aw. Niining panahon nabanhaw na si Kristo pag-adto nila sa lubnganan ni Hesus, pero ang gihisgutan milabay ang adlaw igpapahulay. Kung ato yung tan-awon pag-ayo sa Biblia, wa gid na mahitabo nga ang Domingo dunay nagpahulay kay adlaw ng igpapahulay, kay ngani nining adlaw kung igpapahulay pagyud ang Domingo, unta inyong makita nga wa na lang unta una muadto si Maria ug ang laing Maria, Maria taga Magdala ug laing Maria, aron pagtan-aw sa lubnganan ni Jesus na mahulay na lang unta sila. Ngano man, tan-aw ra gud sa panahon nga gilubong ang atong Ginoong Hesukristo. Pamatii ra gud ninyo ni dinhi sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 53 ngadto sa 56 kung unsaon ninyo ni pamalandong kining bahina. Ang akong gibasa dinhi sa ang pulong sa Dios nga salin. Nagingon ninyo 23:53 ngadto sa 56 nagingon. Unya gikuha niya ang patay nga lawas ni Jesus didto sa krus o gibuliburan sa panapton nga puti. Gipahamutang niya kini sa lubnganan nga gikabhang sa bakilid nga wala pasukad na lubni. Adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. Panawa, ining panahon na patay na si Kristo ba? Ha? Adlaw tong igpapangandam nga magsugod na ang adlaw alang sa adlaw igpapahulay. Ang mga babae nga miuban kang Hesus gikan sa Galilea misunod usab kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug ang pagkahiluna sa patay nga lawas ni Jesus. Unya nipauli sila ug nanggandam og mga pahumot ug mga haplas sa patay nga lawas ni Jesus. Apan sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Adlaw tong igpapangandam Biyernes na malit sila o mga haplas sa patay lawas ni Jesus, ila na lang giandam sa pagkaadlaw igpapahulay na mahulay sila. Nining higayuna, kining mga babae, nga tanawa na mahulay sila, patay na si Jesus adtong tungura. Kung imong tanaw ni pahulay man sila pag-abot sa adlaw igpapahulay. Unya karon paglabay na sa adlaw igpapahulay sumala sa Mateo 28:1, human gilabay ng adlaw papalay pagbanag-banag sa Domingo, miadto sila dito sa lubnganan. Kung mauna unta na ang Domingo igpapahulay, wa sila moadto sa lubnganan kundi na mahulay sila. Pero sa gibasa sa Biblia sa dihang gilubong si Jesus, na malit sila kay adlaw tong pagpangandam, na malit sila mangighaplas alang sa patayng lawas ni Jesus, ug kay kadto apiki naman sila pagkaadlaw igpapahulay na mahulay sila. Ang tuyo niini mao gipasabot dinhi nga ang adlaw igpapahulay wa na matandog, wa na mausab sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo. Kay ang pagkabanhaw ni Kristo dili man na maoy punto nga nausab na ang adlaw nga igpapahulay. Pamatii ra gud ninyo ang Buhat kapitulo 13 bersikulo 13 kung unsay gihimo nila ni Apostol Pablo. Unya si Apostol Pablo nakabig natawag sa pagpangalagad sa Ginoo, human na baya si Kristo mikayab paingon sa langit. It means na banhaw na. Pero pamatiigon ni ang gisgutan din hiyo. Pagikan ni Pablo sa Papos, milawig sila padulong sa Perge na sakop sa probensya sa Panfilia. Pag-abot nila, gibiyaan sila didto ni Juan Marcos. Mibalik siya sa Jerusalem. Sila si Pablo milahos sa Antioquia nga sakop sa probensya sa Pisidia. Pag-abot sa adlaw nga igpapahulay, miadto sila sa simbahan. Kanang pulong pag-abot sa adlaw igpapahulay, miadto sila sa simbahan. Unsa maday inyong huna-huna ni anang panahon? Human naman si Kristo mabanhaw. O gunya pag-abot sa adlaw igpapahulay, sila si San Pablo miadto og simbahan. Unsa may inyong pagbati og huna-huna niini?
na insakto ba ang gisulti sa inyong pastor? Angay ba nga ikalibog ang ipasabot sa inyong pastor? Dili. Niining panahon na matabangan hinuon mo sa pagsabot o pag-ila sa kamatuoran nga ang inyong pastor nagbakak ug wa magsulti sa tinuod. Karon daghan nga lagad sa Ginoo nga wa na sila nagsunod sa sugos Ginoo kay nagsunod sugos tao. Nag-ingon ang Isaias 29:13, nag-ingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako nagpasidungog kanako pinaagis ilang mga ngabil apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlo kanako mao usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Niining panahon daghang nangalagad nagsimba ang ilang pagsunod iya sa tao ug dili iya sa Ginoo. Mamalandong ka asay imong sundon ang sa tao o ang sa Ginoo. Ayaw na niya ng kalibog kay naghatag nimo pagpasabot ang pulong sa Dios. Okay, Brother Levi? Okay, dihan salamat, Brother John. So, atong ihatag ka, Brother Joel, at babasa usa nato ang ato nga mga higala nga nagbiyo karon dayon iyang dubangan og tubag ang pangutana. Okay, salamat Brother Levi no. Nya dinhi sa atong screen karon adto na tay nakita 29 ka mga nag-view sa ato ang live program. So ang atong mabasa karon paning mosulod ang unya nga mosulod unya na po nato basahon. Diya karon nakiguba nato si Ma'am Pretty Miss Simon sa Australia, Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai, Florida Amori Sigarino, Silsa Tirana Leyte sa Placer, Melter Albarico Ogoy, Angelic Milene Montero, Danilo Akot Mendoza sa Canada, Arman Barcinas Dinaiga, Rick Ron Andales Vera Gabriel Loren, Nicole Shane Batsansila Derder sa Kuwait, Rock Gravel Rosendo sa Pantas, Silvia Vilarde, Wilfredo Cañete, Diding Moindi Pangandoyon sa Riyadh, Jenks Rigodos Candidisimo, Milani Elani Son Perez, mayong gabi ni mo daday. Nay Lisor or Roslyn Quijano, Kili Cristel, Marjeline Ilustrissimo, Jeffrey Joseph Distora Nobabos, Smith Lynn, Gretchen Novella, Jubel Tonda Gralia, Judelin Kuluskos Ariza. Di na Aralia, Pastor Hiralia na. Hiralia. Dia sab si Christine Helsing, Ma'am Desiree Lial, si Ritisa Mart. Nya di ay nag-message nato karon si Edgar Sevilla Jr. sa Crossing Onggoy, Toboso, Negros Occidental. Yang message, good eves mga brad, happy Sabat sa inyong tanan. Naminaw na pod meron. Brad, great lang ko sa among district pastor Jimboy Loston diha sa Escalante City og sa among elders Basyang Taganile diha sa staff Aguinaldo. Oy, Basyang, maing gabi. Salamat nag-view mo distong programa. Sa staff Aguinaldo na Tubuso, Pastor, diha ko sa ilang panimay nag-abot sa panahon diha ta na-assign. Yeah, diha say sumpay and all members SDA, salamat sa pagbasa. Brad, God bless or God bless us all or God bless ni. Niya diya pod atong mga viewers sa atong live ang tab. Diya karon si Ma'am Pretty Miss Simon, siyang message walay sapayan Barzon, okay rami dire pero lockdown gihapon mi dire sa Australia ni. Pastilan problema dahil gihapon mo diha ma'am sa COVID diri problema gyud kay sa Pilipinas pod mao sa diri naa nang lockdown pero gipili na lang ang lugar nga i-lockdown. Niya diya sab si Gigi Claves Faciol sa Butuan City. Iyang message, good evening DYCM family watching from Butuan City. Diya sab si Christine Helsing, iyang message, mayong gabi pastor, watching here from Thailand. Great lang ko sa akong pamilya sa Gimbiktan, sila Tatay Tilisfuro, Mama Kura og sa akong mga manghod. Mayong gabi day sa tanang taga Thailand ron. Ilabi na kang Ma'am Christine Helsing. Sa pagkakaroon, mao pa nitong nakita sa ato ang screen, madto ta sunahan sa paghatag dugang pagtagad mahitungod sa pangutana nga gipaabot din hinato nga naghisgot klaro man di ay kayo nga Sabado no ang adlay papahulay, so klaro magtinood nya matod lang niya kay ang ilahang pastor naghisgot lagi mahitungod sa Domingo na adlay papahulay human sa pagkabanhaw, pero wa man gyud tay makita dinhing ebidensya sa Biblia. Abisay kung saan na itong bali-bali nga pag humans pagkabanhaw,
na Domingo na ang adlaw papahulay. Sa di pa nako day dugangan nato ning basahon sang contribution by Joseph kay taas-taas biya ni no. Diya yang contribution igsoon kabahin ni anang imong pangutana sa gisulti sa inyong pastor nga gipahunong na kuno ang Sabado kay giilis na ang Domingo. Igsoon kun wala gyud gipahunong ang adlaw Sabado nga Sabado nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Igsoon hangtod karon nga naalang gihapon na ang adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado. Gipadayon lang gihapon ni sumala sa Mateo 5:17. Mao na igsoon pero ingon sa imong pastor gibalhin na kana kuya na kay ang naa sa Biblia nga Sabado unya sa inyong pastor Domingo. Dili naman mao kon gibalhin niya na ang iya Dios ang iya sa Dios gibalhin hinoon na hinoon nan kung naata magsunod niya na ang atong pastor ang gisunod o gisimba nato kay ngano man igsoon Domingo man iyaha unya sa Ginoo Sabado man. Di ba layo ra kaayo natulibagbag hinoon nalubag ang kamatuoran nga naa sa Biblia kun ara ta sa tao mosunod sa iyang pagtulunan igsoon walay kapuslanan ang pagsimba sa Ginoo kay matud pa sa Marcos 7:7 kawang lang ilang pagsimba kanako sanglit ilang gipanudlo ila lamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao mao na igsoon walay kapuslanan matud pa sa Ginoo walay pulos so kinahanglang magsunod ta sa Biblia og dili sa doktrina sa tao. So wala na malibog igsoon. Mao na sabta salamat sa pagbasa pastor. God bless. Dasab si Edwin Iscario mayong gabi sa inyong tanan pastor. Greet ko sa taga Kaungkod sila ni Tio Lino Tayaktak ila Brad Nibal Al Monicar Brad Billy Gidayawan ilabi na Tio Ernani Tayaktak salamat. Dasab si Christine Hilsing ako pangutana pastor about sa kanunon nga gitugot sa Ginoo makaon ba ang crabs kinhason naaman sa Biblia dili makaon ang wala himbis o walay kapay. Tinuod na yung gingon nga di gyud na makaon wa ginagitugot sa Ginoo pero na gustong mukaon di po nato sila na babagan pero ato silang pahibawon nga gidili na sa Ginoo wa na gitugot. Okay mo adto ta dugang sa pagtubag sa pangutana no. Adin sa Biblia mga higala, wa gyud tay makita nga ebidensya nga human sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus gibalhin na ang adlaw igpapahulay ngadto sa Domingo. Kay ang adlaw manggong igpapahulay naana siya sa ikaupat nga sugo sa Ginoo. O niya ang ikaupat nga sugo sa Ginoo ato nang mabasa dinha sa Biblia sa the Catholic Bible nga Bible or Biblia kanang gibinisaya ni Monsignor Yap, atong mabasa diha nga ang ikaupat gyud nga sugo sa Ginoo naghisgot nga santuson ang adlaw Sabado kon pahulay. Kanya sa bersikulo 11, maklaro gid nato didto nga ang ikaunom gihisgutan sa unom kadlaw magbuhata apan sa ikapito nga mong Sabado mo pahulay ta unya misantos ngadto sa Dios ang adlaw misantos ngadto sa Dios. So kung atong tan-awon kining napulo ka sugo gisgutan sab ni Apostol Santiago nga dili angay ibanan Santiago 2 kapitulo 10 hangtod 11 nga di gyud ibanan bisan usa kay kung mag-iban tag usa kun atong lapason ang usa samas gilapas natong tanan. So built-in gyud ang napulo way tangtangon kay kung magtangtang lang usa matangtang tanan. Karon balik ta sa adlaw igpapahulay. Adlaw igpapahulay kay di man pwedeng ilisan, di man pwede tangtangon, nagpadayon. So karon kay nagpadayon man ang imuhang gikabalak-an nganong ang pastor nagsulti manong nga na Domingo. Tungod sa mga balaod, doon na mo mga balaod mga higala nga naghisgot mahitungod sa adlaw igpapahulay nga himuong Domingo. Kanos ama na nagsugod? Kung natong tanaan ang history mga higala, 321 si Constantino the Great naghimog balaod. Unya kining balaora higala mao ning gitawag og balaod sa adlawng Domingo. Kana siya mao nang balaora. Unya giadapt kini higala sa atoang mga kaigsuonan usab nga mga atong basahon dinhi mga kinini ang Catholic or Roman Catholic no giadapt ni
Atong tan-awon dinhi sa tuang kinini ang kanini ang prueba. Diya. Dinhi atong mabasa sa Catholic Mirror mantalang opisyal ni Cardinal James Gibbons. Mabasa nato ni ang pitsa ni September 23, 1893. Mao ni. Ang unang naghimo ani nga balaod atong makita diri sa Encyclopedia Americana Art Sabado, nagisgot din si Constantino ang bantugan naghimog balaod sa tibok imperyo niadtong 321 nga ang Domingo kinahanglang bantayan nga adlaw sa pahulay. So naghimo si Constantino. Ato ning mabasa sa Encyclopedia Americana Art Sabado. Di gyud nato ni malimbungan kay duna man gini prueba. Nga gidawat baka ni sa atong mahigala nga Catholic or Roman Catholic dinhi sa akong gisgutan kanina sa Catholic Mirror mantalang opisyal ni Cardinal Gibbons or Cardinal James Gibbons, mao ni ang gisgutan. Ang Iglesia Katolika tungod siyang balang tuyo nagbalhin sa adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. So dinhi dili ni siya sa Biblia pero history ni nga nagpamatuod to prove nga ang adlong Sabado giilisan nila og Domingo. Dili ang Dios nag-ilis ini. Pero kung atong tan-awon mga higala, doon na ba'y pag-angkon nga di gyud mabasa sa balaang kasulatan nga giusab ang adlong Domingo or mabasa di ba nato or mabasa baka nato nga nagsugo ang balaang kasulatan nga magbantay ta sa adlong Domingo. Ato kunong tan-awon kung nagsugo ba ang balaang kasulatan sa pagbantay nato nianang adlong Domingo o kung base sa Sabado mo'y gisugo hinoon. Dinhi gyapon ta sa kinini ang prueba. Doon na kita mga prueba kay di man ta pwede nga magbakak dinhi sa kahanginan kay magwalitas kamaturan. Dapat na kita pagpamatuod. Dinhi gyapon ta sa sinulatan gihapon ni Cardinal James Gibbons. Ang title ani nga libro, The Faith of Our Fathers, page 111. Mao ni gingono, you may read the Bible from Genesis to Revelation. Ingon siya dire, basahon mo man ang balaang kasulatan o ang Biblia gikan sa Genesis sa dos pinadayag. Nagingon dinhi, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Insa di ka makakaplag bisag usa na lang kalinya nga nagtudlo nga balaanon ag adlawng Domingo. Naingon sunahan, the scriptures enforce us or enforce the religious observance of Saturday. Naingon dire ang balaang kasulatan hinoon nagtukmod, nagtudlo sa mga relihiyoso nga nagbantay ngadto or magbantay ngadto sa Sabado. Namatod ba din a day which we Catholics never sanctified. Matod ba din mauning adlaw nga kita nga mga Catholics wala magbantay. Ang nagsulatan si Cardinal James Gibbons, ang ngalan siyang libro, The Faith of Our Fathers, page 111. So kung mobalik tas Biblia mga higala, wa gyud magpamatuod. So nainsakto ang gisulti ni Cardinal James Gibbons. Kay kun atong tanaw ng Biblia mga higala pag adlawng Domingo, nabanhaw man to si Ginoong Hesus. Nagpakita siya siyang mga tinunan pero wa siya moingon nga nabanhaw naman ko sa adlawng Domingo, Domingo na ang inyong pagsimba. Wa gyud mga higala. Kung atong tan-awon ba noon di Levitico 23 mga higala, ang balaod sa Dios sa balaod sa adlong papahulay naghisgot nga dili gyud kini mausab. So dili pwede diyang ilisan kay di man mausab. Sa di pa nako ihatag ang dugang panahon kang Barleby, akong basahon sa gihapon atong mga viewers. Diya karon si Elmodam Flores sa Tubuso. Pastor, ning kalit lang og burnout diri sa amoa igo ra gyud nakahuman sa si Bradson. Nakasayang no. Sige lang kay ma-review man kay di man sa tong Facebook live naka-record man Diya sab si Kristen Helsing, salamat sa pagbasa ug pagtubag, Pastor. Diya sab si Nathaniel Lucero Jr., mayong gabi sa atong mga host sila Rajon dihito og mga kaupod watching sa FB Live diri sa Camotes Island kay dili makuha sa amon radio ang DYCM. God bless. O may may lugar nga di makuha atong signal god. Diya sab si Gerald Ofiaza, yang message, good evening DYCM, ipadayon ang kamaturan. God bless to all watching. Okay, salamat no. Niya akong ihatag dugang panahon kang Barleby. Salamat sa pangutana nga gipadangat kini sa itong programa.
ang pangutana naghisgot nga wa siya naglibog sa daw pahulay, nakasabot na gid siya nga ang adlaw nga pahulay Sabado gyud. So nga mo lang kadbahis ng higala kay nakasabot na mo gid ka nga ang adlaw ipapahulay diha sa Biblia Sabado. Ang pastor ninyo nagsulti nga kutob na sa pagkabanho Domingo na. Pero nakasabot ka sa Biblia nga Sabado ipapahulay. Naroon mo kung nasa imong pilion, ang Biblia ba o ang pastor ba nga nasupak diha sa Biblia? Tinuod ba nga human sa pagkabanhaw Domingo na ipapahulay? Di wa man kita mabasa din ang unang adlaw ginganlan na ipapahulay. Ang ginganlan ipapahulay higala sa gihapon human na banhaw sa Ginosos. Mao man ang naandan nga ipapahulay nga ikapitong adlaw. Kining libro sa mga buhat gisulat ni Lucas. Human na banhaw ang atong Ginoo, nag-record nis mga buhat sa mga apostoles. Gikan sa pagkabanhaw hangtod niadtong 61 idi mo ni pagkakumpleto pagkahuman og suwat ni San Lucas nining libro sa mga buhat sa apostoles. Ato pa tapos na nabanhaw ang atong Ginoo hangtod sa 61 AD. Pero atong tanawon kung pagkaadlaw nga ipapahulay ang matinud-an nagtigom maghapon. Ato masana sa buhat kapitulo 13. Naghisgot tinig Antioch kahigala kay sa 11:26 didto gisugdan og tawag og Kristohanon ang mga sumusunod ni Kristo didto sa Antioquia. O niya nadto ni Pablo gayon niya kung basahon sa 14. Apan silang mibaptas gikan sa Perge o miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia o sa pagkaadlaw nga ipapahulay nagisgot ipapahulay uwa balhin ang ngalan o sa pagkaadlaw ipapahulay sila misulod sa sinagoga o ng lingkod. Ginganlan gihapon ni Lucas rin nabanhaw atong Ginoo ani hitabua. O sa pagkaadlaw ipapahulay kay si Pablo Silas kay si Ginisos mikayam sa langit 31 AD o niya pagkakabig ni Pablo na as mga 34 at 35 AD. Sa ito padugay ng nabanhaw ang atong Ginoo. Pero wa usba og ngalan ni San Lucas ang adlaw pahulay naghisgot gyapon og sa pagkaadlaw ipapahulay kay kuadto ka sa Spanish Bible Sabado ang gibutang dito nanulod sa sinagoga ng lingkod ng higala. Ngan kung Domingo na unta naghisgot unta og sa unang adlaw nga mo'y ipapahulay nagiilis sa adlaw ng Sabado nangunod sa sinagoga wa maghisgot ini atong tanaw ni sunan higala. Sa diha nga nakahigayon si Pablo sa pagsulti at tubangan sa makatawhan giganahan ang mga naminaw. Gawin ang 42 nini gapon na verse nini nga chapter. And when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them. The next Sabbath nagisgot ini sa dihang nangguwa na ang mga Hudiyo gikan sinagoga, ang mga Hentil mihangyo kang San Pablo kang Silas nga kining mga pulong nga iusab nila pagwali sa pagkasunod nga adlaw ipapahulay. Ngan kon pagkaugma pagka Domingo unta to giilis na inunta nga balik mo ugma kay maminaw ni sinong mga pulong giwali karon. Pero ang gisgutan next Sabbath nga sunod ipapahulay. Gani basahon nimong 44 sa pagkasunod ipapahulay hapit ang tanan nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo. So dili tinuod nagiilis dan ang ipapahulay human nga banhang atong Ginoo kay ebidensya man ni natong 61 idi nga naa gihapon na nagbantay sa ipapahulay. So wa naman tayong higalan ng mga text messages amo ning basahon ugma sa buntag ng contribution. Okay, sa dili pa nato hingpit tapuso na tong programa ani atong theme song. Okay, magamputan. Amahan na mo nga nas kitasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa mga informasyon nga among na sairan karong gabi na. Tugutin nga kadto magpabilin sa manahuna, magagiya ka namang tanan paingandiya kanino, kinang gisalig madawat sa ngalan ni Ginosos kanang lawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang mayong balita o kaniyang tanan, aw masuki o pangalanggang tigpaminaw. Sa ngalan sa atong mga viewers,
Sa ngalan sa Brother Medjon Kabagi, kini mahigala, Brother John Rito, Brother Joel Terana, kilusab si Brother Libit Labis Mayngon, daghan salamat ug mayong gabi kanatong tanan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma